Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalatag Maria na atong inahan, sa kasing-kasing itanumta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang magalipay sa taong nga may kasakit, sa oras na ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Sa oras na ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos na mahal, makagam sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako siyang anak na bugtong sa Kristo, Ginoo nato. Ipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto sa nangamatay sa katulog adlaw, nabanaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos sa mahal, makagam sa tanan. Ikan dito mo balik siya ng paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nito ako sa Espiritu Santo, Santos Katoliko nga simbahan, sa panag-ambing sa mga santos, sa kasayuhan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas na kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga nasa langit, pagdaigo ng imong ngalan, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang galang namin sa madagang lahat at ganang paragraw sa iyo kami sa nasala. Ingin sa iyo kami sa nasala na hindi kami pilihan sa mulay ng halos kami sa katanan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng langit at puso. Ihalad nato ang mga misteryo sa kahayag, ipahinungod nato, agi pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin nga atong nadawat nining adlaw sa mga miaging mga adlaw. Ug atong pangayoon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Pangayoon usab nato nga iya kitang panalangina. Ibubo niya ang iyang madagyaon nga mga grasya ug panalangin kanato. Ihatag niya ang kusog, kabas ug kabiskay sa atong mga panglawas, maayong panghuna-una. Kalig-on, kadasig, kabasko. Pangayoon nato ngaya kitang ubanan kanunay diha sa atong pagpaningkamot, sa atong pagpanginabuhi, sa atong pagpanarbaho, pagserbisyo. Dili ta niya pasagda. Ginoo, ang usab nga pangayoon nga imong panalanginan ang mga tawo nga nagtabang nagpaambit silang mga grasya dinhi kanang iapil usab namo Ginoo ang mga tawo nga nagpatabang ug ampo namo, labi na si Bibi niya Arcaina, si Ma'am Elne Di Fiesta. Giampo usab namo Ginoo, gidangop namo diha kanimo si Jeremy Inumar nga panaligta nung ayuhon siya sa iyang balatian, luwason siya sa mga daotang espiritu nga nagsama kaniya. Ingon man si Minister Puentes, hinaot Ginoo nga ihatag mo kaniya ang kaayuhan sa iyang balatian nga makapahulay siya, makatulog siya og insakto. Ihatag kaniya ang
Maayong pagkatulog panahon sa gabi. Makatulog unta siya kanunay o wala untay magsamok niya. Ihatag ang kaaliman sa iyang balatian. Ang tanan Ginoo isalig ug ihalad namo kanimo ug among pangayoon sa ngalan ni Hesukristo buhi ug hari sa kanunay uban kanamo uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria sa among santos nga amahan Senyor San Jose uban sa among patron Senyor Santo Niño uban sa mga santos na mga debosyon San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, ban sa tanang mga angheles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kahayag, Ang pagbunyag kang Isus sa suba sa Jordan, manamon na sa langit pagdaygon mangalan mabot ka na mainging ngarian, mataman pagbuot din siyuta maingon sa langit. ang kalam namo sa matag adlaw, yatag ka namo pang-adlaw, pasaylo kami sa among masala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, alos sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managa kanim. Bulahan ka sa mga bababaeng tanan ng bunga siyan man si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managa kanim. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ng bunga siyan man si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managa kanim. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ng bunga siyan man si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managa kanim. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ng bunga siyan man si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, iyong kami magkasala, para sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, iyong kami magkasala, para sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ng bunga siyan man si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, iyong kami magkasala, para sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampun mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Naingon sa sinugdan, karon sa sagyapon sa mga katuligan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylohan kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sung kaluoy panaba. Ang kedua nga misteryo sa kahayag, ang pagpailan ni Jesus sa kasal sa kanan. Kana, amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka namo imong giharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kanamong sinagalaya, tagkanamo karlawa, pasaylo kami sa among masala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili mo kami tagyan
luha sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Ngaya, Santa Maria, Ina sa Diyos, angkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ningo sa sinugdan, sa gihapon sa mga tuigan na walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katulong kinahanglan kay simkaluoy panabang. Ang ikatulong nga misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa ginharian sa Dios. Ama na mo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kabalan namo sa tagalandawi at tatanamo kamandawa, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, muwalo sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giampong kami magkasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, giampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Basta kami sa balay sa impyerno. Dadang kanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kanang pinanglan kayo sa mga kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagday kan taon-taon, uban sa Kanghel Gabriel, abi maghimaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Isus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katangis ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaapat na misteryo sa kahayag, ang pagkausap sa panagway ni Jesus. Ama na mo na sa langit, pagday ko ng ngalan, mabot ka namin kaya. Tuman pagbuot, bisita may sa langit. Ang klaro naman sa matag adlaw, ihatag ka naman ko ng lao, pasaylo ka kami sa mga sala, yung nagapasaylo kami sa nakasala ka naman. Ubili mo kami tugyan sa panalay, hinanalo sa kami skaratan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, sigampong kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ng sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ng sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ng sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, ina ng sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maya, Santa Maria, ina ng sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Karon sa sinugdan, karon sa hihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, sa iyo kami sa masalam, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Danan tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katunig kinanglan kay sa kalayo panabang. Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod ni Jesus sa Santos nga Eucharistia. Amahan na mo nga manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, ug mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namin sa tagal-law, at kanamo karon law, sa iyo kami sa mga sala. Hindi ko sa iyo kami sa masala ka namo. Dili kami bigyan sa mulay ng mga Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa gihapon sa mga tingin ng O Jesus po, sa iluwa kami sa mga salat, luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Madang ka ng kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katunig ng kay Sintorio Panako. Matapos na ang mga misteryo nga gihalad o hidayig kanimo, Senyora, sa hukom mao'y dawata, bisan masalay pon kami ania, walay laing sang pituning
Hinauton ka, imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Walay laing sang pito ning kinabuhi, ikaw ra gayud ray nangaputli. Hinauton ka, imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Himaya karainay na sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang bilaw manang. Maghimaya ka, nagasangkit kami kanimo nga mahimiglang anak ni Eva. Nagapangupaw kami, nagasubungan, nagahilap, dinimulog sa maluwaan. Dinamong mga lampo, mo ka namo ka ng matang malulayon. Pagtapos sa kinabuhi din, ipakita ka ng mga bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umago, pumalulayon, matanis ni Birhen Maria. Yan po kami Santa Ina sa Diyos. Karunay mo kaming tapos sa masaan ni sa Kristo. Itanyo sa mga Birhen Ginoo. Kaluy kami, Kristo. kaluy kami, Ginoo. kaluy kami, Kristo. dunga kami, Kristo. pamatiya kami, Diyos samahan sa langit. kaluy kami, Diyos anak ng lubos kalibutan. kaluy kami, Diyos Espiritu Santo. kaluy kami, Santa Trinidad Diyos Ngosa. kaluy kami. Santa Maria. Iampo kami. Santa Ginaan sa Diyos. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo kami. Inahan sa grasa sa Diyos. Iampo kami. Inahan nga putli. Iampo kami. Inahan nga walay lagti. Iampo kami. Inahan nga sala ulang buling. Iampo mo kami. Inahan nga buutan. Iampo mo kami. Inahan nga tapos daigon. Iampo mo kami. Inahan sa kanunayang panabang. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Iampo mo kami. Inahan sa manunubos. Iampo kami. Birin nga skala mo laingon. Iampo mo kami. Birin nga gitawad na mo. Iampo kami. Birin kan sa gariganan gawit na mo. Iampo mo kami. Birin nga gamhanan. Igampo po kami. Birin nga manuluyon. Igampo kami. Birin nga matuuhon. Igampo kami. Salamin sa katarungan. Igampo kami. Likuranan sa kinaadmo. Igampo kami. Inundan sa kalipay. Igampo mo kami. Kalis sa espirituhano. Igampo mo kami. Kalis sa kadungganan. Igampo mo kami. Bulok ng kalis paghalad. Igampo mo kami. Rusa nga dili matukib. Igampo mo kami. Ng tawan ni David. Igampo mo kami. Ng tawan ni Gary. Igampo mo kami. Balay ni Bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Ngaan sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Iampo kami. Kayuhan sa mga masakit. Igampo mo kami. Galampanan sa mga kasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa pananagsubok. Igampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga Angeles. Igampo mo kami. Reyna sa mga Patriarka. Igampo mo kami. Reyna sa mga Propeta. Igampo mo kami. Reyna sa mga Apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga Martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga Kumpisores. Igampo mo kami. Reyna sa mga Birhen. Igampo mo kami. Reyna sa mga Santos. Igampo mo kami. Reyna ipanangkon wala sa lang pandulundon. Igampo mo kami. Reyna ipanangkon sa langit. Igampo mo kami. Reyna sa Santos Yangot nga Rosario. Igampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igampo mo kami. Padera sa Diyos ang magtang sumsala sa kalibutan. Pasayloa kami Ginoo kay kami nakasala. Padero sa Diyos ang magtang sumsala sa kalibutan. Dungga kami Ginoo Ginoo nga mga anak sa Dios. Padero sa Diyos ang magtang sumsala sa kalibutan. Kaluy kami Ginoo. Iyambo kami santay na sa Diyos. Adunay mo kami tapos sa masaad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kang sa nga nakabugtong namatay ng ka pag-usap, nagadangat alang ka na mo sa mga gantisto na ginabuhi. Pinahagi sa iyang kinabuhi, kamatay ng pagkabanhaw. Pinahagi sa mga misteryo din sa Santos, iyamat na Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat na mo, kung madawat ang ilang ginasaan. Tungkol sa mga Kristo na ang Ginoo. Amen. Pag-ampos panalipod sa ngalan sa mga anak Espiritu Santo. Amen. Amen.
Ginoong Ginoong Hesus, Hesus, naghangyo ako naghangyo kanimo ako kanimo sa pagpanalig pagpanalig sa akong sa pamilya, pamilya, sa tibok sa namong tibok namong pamilya, pamilya, sa mga sa mga ladyon, ladyon, waniko, waniko, pakatan, pakatan, sumalpong, Mihorada, miorada, maalam, Kwaresma, kwaresma, dukor, sa tibok sa tibok namong namong pamilya pamilya, ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Ken, J. Markem, John Kenneth, Jun Kairos, Julian Direk Carmel, Carmel, o o Jud Jud Kyle, gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman ka namo ang gitunglo, gidaot, ipangimaraot. Akong ideklara, Kining Akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot, pagpangimaraot, dili mo epekto, mawadan o bili sa ngalan ni Jesucristo. kun Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo. Ug gipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mapamtang kaninyo. Subay subay sa sa iyang iyang kabubuton. karon Karon Ginoo, Ginoo naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong mga balaang mga anghel mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. tanan. Amen. Noong Hesus, ugasi ako, pinaagi sa imong bililong dugo, sukad sa tungoy, sa akong buhok, hangtod, sa lapalapa, sa akong mga tiil. Tinduy ako Ginoo, gikan sa tanang epekto, uhinungdan sa akong mga sala. Diyos, among amahan, sa ngalan ni Jesus, ug sa gahom sa Espiritu Santo, padagayday ang inyong makaalin nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing, ug unahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ko sa imong kahayag, kalipay, kadait, pagigugma, usog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan, ipaluwas diri kanako, imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga pananaw, ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanong sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo. Nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo, isalig, gihalad ko kanimo, ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa Santos Yamot na kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian o sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga akong nanaangkon, ang akong gipangayon nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, ug panglawason. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag ug kasulbaran sa akong mga suliran. Ang ngayan gayud ikaw sa akong pagdaig ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan. Ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapines nag-awit sa walayuno nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo. Diyos sa gawong ug himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya.
ang may mayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdaig kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia, nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos. Imong tinuod ug bugtong anak, takos sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay pinutubang anak sa amahan. Sa diyang nahimo kang tawo, aron paghatag ka namo og kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa Berlin. Nimong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit, sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw balik pag-usab ug aron paghukom ka namo. Alina Ginoo, tabangi ang imong katawan, pagipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos, ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampok ang San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Pagkausanan kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinagi sa gawong sa Diyos, imong ibandod sa impyerno sa Satanas, uban siyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa among mga kalag. Amen. Yala na to sa kamanamo, sa kami may kamaryaw, sa kami may saman, painungod na to, ang Senyor Santo Niño. Sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, buwan sa Santisima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, nasa kanunay man niya siya mag-uban kanato, magpataliwala din kanato, magiya, magtultulog, magpanalangin kanatong tanan sa atong tibok pamilya, maghatag kanato pusog, kabaskog, kapiskay sa atong mga panglawas, sa tanan natong sakop sa atong tibok pamilya, sa mga ladyon, waniko, pakatan, sumalpon, mirada, maalang, kwarisma, dukol, uban sa atong tibok pamilya ni Jeremias, uban sa atong mga anak si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, Jun Kairos, Julian Camille, ug Judkay. Ihalad na mo diya kanino ang aming pagserbisyo, ang aming pagpangalagay, uban ni kami kanunay Ginoo, hinaot na na ang kanunay, magpataliwala din ka namo, ang puyo din ka namo, mga babati. Sa among isig katawa, ang buhing Diyos din ka namo. Ginoo, ihalad na mo ang tanan kanimo kay wala gid mahimo kung wala ka busa. Tabangi kami, maluoy ka na. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namong gingharian. Matuman imong pagbuot pinisi utama imong sa lahat. Ang kalanan namo sa matagal blawi ang tagkanamo karong blaw sa ilo kami sa mga sala. Ingon nga sa ilo kami sa nakasala kanam. Dilim kami itugyan sa panulay, hinunawalas kami sa kanatanan. Magimay ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa nga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, gampong kami masala, nanunod sa oras ang kamatayan. Tumaya sa mga anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, kanunod sumiyapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may saman. Ipainungod nato sa tong mga santos nga debosyon nga tabangan tanila, dili tanila pasagdan, dahil unilang atong mga pangaliw ko ngadto sa labing makaagam nga Dios. Ginoo, maluoy ka na, tabangi kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon imong ngalan, maabot ka namin gingharian, matuman imong pagbuot dinhi yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagal blawi at kanamo pangadlawak sa ilo kami sa mga sala. Ingon nga sa ilo kami sa nakasala kanamo dilim kami tugyan sa panulay, nanawalos kami sa kadautanan. Magimay ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kaming kasala, kanong sa oras ang kamatayan. Maya samahan, anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinundan, kanong sigapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihala na to sa kama namo, sa tulo ka magimay ka Maria, sa kay may samahan.
Kainungod nato sa tong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunay panabang. Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Siamit na Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen ang inahan, makatulong dalaygon rin ang banaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, among inahan, ginahan sa Diyos, tabangi kami, ayaw kami pasagdi, maluoy ka namo, iampo mo kami. Amahan na mga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Maabot ka namin yung giharian, matuman imong pagbuot dinhisiyuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagaglaw, yata ka namo panaglaw, sa iliwa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, biling kami itugyan sa panalay, nanuwalo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa nga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami kasala, karon sa oras sa mga namatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa nga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami kasala, karon sa oras sa mga namatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa nga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami kasala, karon sa oras sa mga namatay. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. May kung sinundan ka rin sigapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihala na to sa kaamanan mo, sa kamagmay ka Maria, sa kayo may samahan, painunod na to alang sa mga tao nga atong nautangan, sa mga tao nga atong nasadaan, hinaot nga mapasailutan nila, Ginoo pasailuan ng kami sa aming mga sala, pasailuan usab unta nila ang among mga wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton, pasayloa kami Ginoo, pasayloa uga amo usab nga pangayoon kanimo Ginoo nga imong mintabangan, labi na sa mga tao nga nagpatabang usab namong ampo, labi na gyud ni Jeremy Inumar nga imo tas siyang panalitan Ginoo batok sa mga daotang espiritu nga nagsamo kaniya. Alima ang iyang balatian Ginoo, ihatag ug balik kaniya ang iyang kabas ug kapiskay siyang panglawas may panguna-una. Ug ang usab nga giapil si Bibi niya Arcaina alang sa iyang hingpit nga kaayuhan, si Elni Di Presta alang sa iyang tibuok pamilya, kaayuhan sa ilang tibuok pamilya, sa among tibuok pamilya ni Jeremias, ubanin kami kanunay Ginoo, uban sa among mga anak, sa mga tao nga nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo Ginoo, labi na sa pamilya ni Marites Mirada, sa tibuok pamilya ni Chris Pamaalang, sa tibuok pamilya ni Janet Corisma, ni Julie Tulajon, ihatag usab ang kapiskay kabaskog sa panglawas ni Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Waning, sa tanan sa tibuok naming sakop sa pamilya ng Ginoo. Wala gid may mahimo kung wala ka sa pangayoon na makining tanan kanimo sa ngalan ni Jesucristo, buhay ug hari sa kanila iban kanamo. Amahan namo ana sa langit, pagdaygon imong ngalan. Maabot ka namin yung gingharian, matuman imong pagbuot dinhisiyuta, maingon sa langit. Ang kanan na sa matagaglayan, kaganang pandaw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon nagabasaylo kami sa nakasala ka nang dilim kami tugyan sa panalay, nanuwalo sa kami sa kadautan. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, sigampong kami kasala, karon sa oras sa among kamatay. Himaya, samahan, anak, Espiritu Santo. May kung sinundan ka rin sigapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihala na doon sa kamana mo, sa kamagimay ka Maria, sa kamay samahan, painungod na to alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag na wala ni naghandong kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel, Valerie, Crescencia, Arwelia, Miguela, Romana, Rito, Alberto, Berelio, Erodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Sepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Norige, Alodia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Renio, Anita, Norma, Jesus Luzado, sa tanang mga kalag,
nga naghimo ka ng kaayuhan sa buhi pasula dinis kalibutan ug sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila Ginoo. Ugang kaya wala pagkapalamdanan kanila hatos sa turan. Mga kalag nga tanan sa langit malay mo na ang tabangin sa ninyo. Iampo sa kami ninyo. Ama namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namin gingharian, matuman imong pagbuot tinis yuta, mayroon sa langit. Tanan mo sa matagagaya at kanang pangalap sa ilo kami sa mga sila. Ingon nagabasaylo kami sa nakasalapan namong dili kami pagyan sa panalangin na nawala sa kami sa datan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sis. Santa Maria, Ina sa Diyos, ikaw kami minasala, karon sa oras sa kamatay. Maya, samahan, anak, Espiritu Santo. Mayroong sinundan, karon siya pong sa mga katigang. Magimaya ka Maria, inahan sa Diyos nga anak. Magimaya ka Maria. Pusas. Magimaya ka Maria. Magimaya ka Maria, anak sa Diyos nga mahal. Magimaya ka Maria, inahan sa Diyos nga anak. Magimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo. Diyos na niya kulianan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortalo, sa kami Ginoo sa mga kadautan niya tanan. Diyos ko, akong Diyos, ikan sa pagbanagbanag kung nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Tungod sa timaan sa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Mahal sa Anak, Espiritu Santo. Amen.